Yeah, matod pa nila na ya sa buhat G's ka 15 o 8 nga 15. Kaya si San Pedro kuno diha kanang damgura kuno na pananawon ra na di kuno na ingon nga literal jud nga ikuan siya kana na ang ipakaon ng baboy diha kay gadamgura mo kuno di siya. Unsa may mo kasulti ani about mga sabadista nga mga idea? Ang akong ikasulti nga ang mga sabadista mao'y nagdamgo. Sila mo'y nagdamgo. Si San Pedro kay si San Pedro gigutom. Kaning mga tawhana wa ka study ba sa law of nature ba? Kani bitang taong gutomon, di mo nakatuog. Di ba? Gutom god. Kana bata bitaw gutomon, magsikikilak, di katuog. Asa mo tayo ng mga dagko? Gutom mo po diyoy. Dito ka katuog, basta gutomon ka. Magdamgo na noon. Mura. Ang mga sabadista mo gadamgo. Si San Pedro wa to magdamgo kay gigutom. Ikaw kuno magdamgo day kag gigutom ka. Mangita jud kag bubako jud kag kanang mga gigutom bubako jud na bisa gabi pa mangita gyud nagrabay noodles sa atong gawas, itlog ba, basig na naninda diha og balot. Kana basta kay naay masud sa tiyan kay aron makatug ka una usa ka magdamgo. Yaway kaon magdamgo. Si kartiyo ni mga sabadista. Kasi gutom, magdamgo yun. Gutom, magani gato kay gigutom. Damgo na yun. Manya ang Ginoo po dyan nagpakita. Ginoo. Ang Ginoo po dyan. Mas ang Ginoo, dili pwedeng makapakita og literal na vision. Kay ang mananap, balaod, gidili literal. Sa ato pa, ang hubad ani, pagpakaon, literal pod. Literal man ang balaod. Literal nga hugaw, literal pag hinlo sa Ginoo. Nya mingon mo sa badisa gadamgo. Uy, kamoy gadamgo oy, kamo kuno gutomon bay makatugba mo. Pagsuro mo. Pagsuro sa mo sa badista. Katugbo. Gutom ka, katug ka. Ayaw ka katug. Matod pa sa Daga SDA nga ang mga CFD kuno dili angay kuno na ang suklan kay mga wa kuno grado. Sa may mo ika-asulti yan Uyaw di po ni mga CFD o mga grado. Ako ika-asulti nga mingon sila guay grado. Nga ni grado ng eyeglass. Kana pa. Kita pang mga tao unta na-enroll ko putag preschool. Yung wala na grado. Ano mga sabadista pagkailabdano ng gayo. Muna mo sila nga di magsilbi o magdibati na to kay ilatang i-underestimate daan. Muna inigdibati na hinuon. Kapuliki na sila. Muna nga tanawar ko na sila. Si Kristo, gikaminusan nila si Kristo sa San Lucas 4:28. Nakamino silang Kristo. Itong gibasa ni Kristo ang kasulatan. Yan ingon si Kristo nga, kini natuman karong adlaw. Nangasuko itong mga nagsimba o Sabado. Yan sa ilang plano. Ilang giguyod sa gawas. Abi ko pa isnako nila si Kristo. Or yan, kaunon bagburger. Ihakbong din nila sa pangpang. Ay! Tawana. Muna nga, kaya nga ito nga, di good maayo ni sila. Kanunay yun sila nangita og planong dautan ni Kristo. Itong mabasa, tas 28, nibasa, si Kristo miagi sa taliwala og nagpalayo. Nagpalayo nila. Kay nagtuman sila nga si Kristo way grado. Kaya man sila kaibaw nga si Kristo naka-eskwela. Diba? Ningon man na sila mga presiyo nga tiin man siya nining kaalaman nga wa man di siya grado. Kung grado si Kristo. Mao nga kita lagi kay ning followers man ta Kristo, kita mga CFD mo ay ning sunod ni Kristo mo na naapil na lang po tani kaway grado ni Kristo. Pero naka-eskwela gud ta kay ano mga di lang sila mo patol kay kini ko mga sabadista malupig ra mo ang gunag way grado.
Mao to nagkalkansi ano nila kay malupig ra koy grado mo nang mahadlok sila mo debate sa CFD kay malupig ra ni sila og mga way grado samot na graduhan. O makascore mga na sila og 75, negative po 75. Negative 75. Oh, mao na. Tinood ba nilang ingon niya nga ang mga laing tinuhan nga nagpaabot na sa second coming? Di ko na tinuod. Ang ila first coming pa. Oh, nagpaabot para sila sa first coming kay wa man sila kaabot sa first coming. Kadto mang first century man tong first coming. First century man to si Kristo din he. Ang diha ato mga Katoliko, sila Virgen Maria, mga apostoles, wa pa may pastor sa laing tinuhan na to. So wa sila kaabot sa first coming ni Kristo. So karon ug mobalik si Kristo sa ikaduhang higayon, second coming nato ng Katoliko. Ila first coming pa. Umana ng first coming. Palitan mabalik na po si Kristo, third coming, second pa ila. Okay, ka na Oh, kung gusto sila magpaabot o second coming, kinahanglan ila sa tang pa third coming on. Ikaw kumumuyhap ni mga tinuhan. Nag-apa na nila. Ikaw mumuyhap. Huwag ganin mo kabot sa first coming, yung paabot mo second coming. Kami ra Katoliko na. Kasaman to repita na sangya or ipang lubong tong mga apostoles. Nabatos mga born again nga simbahan or nabas Katoliko nga simbahan? Naa sa Katoliko nga simbahan. Kay nahiusa man sila sa lawas ni Kristo. Kolosas 1:18 ang simbahan. Iglesia lawas ni Kristo. Unya si Kristo ang ulo sa simbahan. Ini kamatay nila natural, ilubong yun sila sa simbahan ni Kristo. Kay nahiusa man sila. Ya pagkamatay, ilubong yun na. Kaya mamatay man, ilubog yun na. Pila ra kadlaw human mamatay, ilubog yun na. Sa una, ilubog gani dayon. Basta mamatay. Unya, kung ano na to ilubong sa born again. Unya, ang mga born again, nagsugod lang sa 1940, 1902. Sa ato pa, kung ana sa ilang simbahan ilubong, no, namatay na si San Pedro sa first century, 64 AD, maghuwat ba hangtod 1902 una pa ilubong. Ay makalabira una San Pedro na pa malubong oy. Una nga gilubong jud, wa may laing simbahan nga kalubngan. Kung asa sila nag-alagan nga simbahan, ana po sila ilubong. Ya. Niingon mo sila ngay nga. Kamoy naglubong sa mga apostoles kay kamoy may nagpatay. Kamoy nagpatay mo kamoy naglubong. Amo nang ingon po ko, abantog ra di ay kana day inyong gipaglubong, kamo day nagpatay ana. Ay! Kana day inyong mga kauban nga nagilubong sa inyong menteryo, mga laing relihiyon, kamo day nagpatay ana ha. Kay mo magkaybalaod, ang magpatay mo'y maglubong. Sabi ba, kamo day nagpatay anang inyong gipaglubong diha. Sige sekreto ra. Sakpan mo. Pero karon atong basahon nag-asa sila. Mga apostoles, si San Pedro namatay sa tuig 64 AD. Ilansang sa cross, gituali or pinabali. Ang iyang ulo diha sa ubos, may gitarok sa yuta, o ang iyang mga tiil sa ibabaw. Kay matud pa niya, dili siya takos pamatay sama sa iyang magtutudlo. Naa ang iyang mga bukog karon sa St. Peter's Basilica, Vatican. Basilica man kay ang katedral na to ang Jan Latiran man. Ang Jan Latiran. Naman ang Pope diha magpuyo. Simbahan Katoliko. Ikadua, si Santiago Dako or the Great. St. James the Great. Namatay siya sa tuig 45. Gidunggab sa espada o siya gilubong sa simbahan nga gigamit ang iyang ngalan, yung honor siya ngalan, St. James Cathedral, Compostela, Spain. Simbahan Katoliko. Si Santiago de Les or Gamay, St. James de Les, namatay sa tuig 63. AD 63. Unya, gistun na siya. Bato. Tuning. Gilabay og bato hangtod namatay. Luoy kayo sila, martir. Og anaa siya gilubong sa Apostles Basilica, Roma, Italy. Simbahan sa Katoliko. Nya si San Judas Tadeo, St. Jude Tadeos, namatay sa tuig 72. Gibangkaw. Og naa siya gilubong sa St. Peter's Basilica, Vatican. Simbahan Katoliko. Si San Felipe o St. Philip namatay sa tuig
54. Kaya mo na ka. Kung kita siya kauban sa apostoles, kaya nahibaw na silang ginabuhi. Oh, good. Oh, gilansang sa mga sundalo. Gilansang ni siya sa cross. Naa siya sa gilubong sa Church of Dudici, Rome, Italy, simbahan sa Katoliko, si San Felipe. Kisa to Tomas, or Saint Thomas, namatay sa tuig 70, gilabay siya og pana, or gibangkaw siya. Gipana siya. Naa siya gilubong sa St. Thomas Cathedral, Mailapuri, India. Simbahan Katoliko, Gapon. Sa India. Oh, India. Nasa India, si Santo Tomas. Kano sa siya namatay? Tuig 70. Tuig-tuig siya namatay. Tuig 52 pagod siya diha sa India. Ano? Totoo dito sa India. Siya ba nagda sa drawing ni San Lucas ang inansong panabang. Hidaan niya sa India. Ikawat ni, nagbaligya sa mga ganito sa negosyante. Ang negosyante, ipadam ko ni Mama Mary nga ipahatod siya sa Vatican. Iuli sa Vatican. Naa siya sa Chapel of St. Matthew Major. Tiyaw na. Nya. Diyos pala. Nga nakapadam ko man ang yang gikuanan. Si San Simeon Patriota or Simeon de Zelo namatay sa tuig 74. Gidunggab sa espada o siya gilubong sa altar of crucifixion, Vatican, simbahan Katoliko. Kaya man ka Simon. Simon Pedro o Simon Patriota. Si St. Peter, Simon siya. Si San Bartolomeo o San Bartolome namatay sa tuig 70. Siya namatay nga gilansang siya sa cross. Lansang po sa cross gihapon. Naa siya gilubong sa St. Bartolomeo Church, Roma, Italy. So gingan sa ihang ngalan, simbahan Katoliko. Ikasiyam si San Andres o St. Andrew namatay sa tuig 70. Gilansang sa X-shaped cross. So X nga cross, X. Siya gilubong sa Cathedral of Amalfi, Italy. Simbahan Katoliko. O si San Mateo namatay sa tuig 60. Ilansang sa cross gihapon. O gilubong siya sa St. Mateo Cathedral, Messina, Sicily. Simbahan Katoliko gihapon. Si San Juan, Evangelista. O katong pinangga sa Ginoo. Namatay natural. Wa gini siya mamartir nga dugoon nga pagkamartir natural ang kamatayon. Namatay siya gilubong sa St. John Basilica, Turkey, Piso. Simbahan Katoliko. Ikadusi si Saint Matias, pagpuli ni Judas Iscariote. Namatay siya sa tuig 70. Gibitay siya sa cross o kanaa siya gilubong sa Saint Matias, Abbey, Trier, Germany. Abi gani ang nagdaan na dili obispo sa diocese kung dili abot sa religious order. Bishop na siya sa equal na siya si bishop sa kwan sa diocesan. Simbahan Katoliko gyapon. Si San Pablo daghan kayong sinuwat sa Biblia perting Katoliko ha. Namatay siya sa tuig 64 kay dungan silang San Pedro kamatay. Ang iya lang kay gibutan siya sa ulo. Sakita no? Og siya gilubong sa St. Paul Basilica, simbahan Katoliko, outside wall. Naa pa hangtod karon. Mga bukog. Kinahanglan mata makiguban sa mga apostoles. Kay Hebreo 11:39 to 40 niingon sa San Pablo, pagkadalaygon sa mga gihimo ni mga tawhana. Apan wala nila makabot ang mga sa Dios. Kanay kuno mga gipanghimo silang tinuhan baka na maghimo sila mga maayong buhat, makaon sila sa mga gigutom, scholarship. Paghihapon sila ka kabot sa grasya sa Ginoo. Kay di man sila kauban sa mga santos, di man sila kauban sa mga apostoles. Kay niingon man ingon si San Pablo nga mahingpit lang ang ilang pagtuo kung sila kauban nato. Hebreo 11:39 ngadto 40 perti yun ang klaro. Mahingpit lang ang ilang pagtuo kung sila kauban nato. Mo nga kitang Katoliko, Hebreo 11:39. 39 ngadto 40. Higuban yun sa mga apostoles. Mao na siya. 1 Corinto 15:33, 14:33 pod. Niingon po diha nga ang Dios dili Dios sa kalibog, kundi dili sa kalinaw nga naa sa tanang simbahan sa mga santos. Mao na. Mao nang ato Katoliko
Parokya San Jose, Parokya San Vicente, Parokya Virgen Maria, Parokya sa mga santos. Kay mo na nasuot sa kasulatan. Walang kabantay ang mga litinuhan. Di sila nakakuha sa Antichrist sinuon yung magdasangan sa Ginoong Hesus. Ay! Wala sila tagpuli sa Espiritu Santo ba? Pati pagkalipatan. Pati pagkalipatan. Yeah. Unsa ba yung ikasultian na iya nga? Ang mga Katoliko, arang kusugag yun, mo palit og luto. Nya, ang mga ubang relihiyon, di na ba sila ganahan ng luto kay sugal? Wala sila kasabot. Oh. Ang Katoliko mo ay mo tigtayaan ng luto diha sa legal, ha? Dili man na sugal, charity. Ha? Ang nakapahimulos ana ang tanang Pilipino, labi na ang mga pobre nga naa sa mga provincial hospital, malasakit. O sa ato pa, tungod sa mga Katoliko, naatay kwarta sa malasakit. Ha? Unya ka ng mga laing reliyon, di mo na sila mo apil, dapat di sila mo apil og pangayo sa PCSO. Malas kung masakit. Oh, og masakit, mangayo. Oh, pero kitang Katoliko, na diha kuhaa ang pundo. So kung unsa kay may tabo sa PCSO kung wa nay Katoliko nga mo taya. Naa pa ba kay pundo nga makolekta diha? Mga ambulansya, PCSO man. Ambulansya, wala na. So dako kaayo gikatabang ang Katoliko para sa mga masakiton. Nya sige hagsaway sa mga laing tinuhan, pero kusog mo linya mangayo o hinabang. Bisag di ka kadaog. Pwede gihapon kay ngano man nakatabang ka sa mga Katolikong sa bisag dili Katoliko na apil og tabang. Oh. Yeah, unsa may imo ikastorya ato kabahin ni Father Panya nga nag-vlog siya, naghandom siya ginikanan. Unya gainom man og kulapo. Biblical ba na mag-inom og kulapo maghandom sa mga tong ginikanan o sa atong mga duol sa kinabuhi? Kina biblikalan jud kaayo ang gihimo ni Father Panya. Muna nga makatandog yun. Ano man tungod kay si Father Panya na malandong sa iyahang kaagi uban ang iyahang ginikanan, iyang nanay og tatay, ang hilak gani siya. Kay maog yung nahanduman nga nakahandom siya nga iyang tatay mo inom og kulapo. Biblikal kaayo kay si Kristo mismo sa San Lucas 22:19 nagpahandom sa iyang mga apostoles. Unsa may iyang gikuha? Vino. Oh, vino iyang gikuha. Ingon siya, watan ninyo ha, kay aron paghandom kanako. Sa ato pa biblikal kaayo, nakit-an gyud ni San Lucas, kay San Lucas may nakasuwat. Ingon San Lucas, yang gisuwat, awag gyud magtago si Kristo nga nag-inom sama ni Father Panya. Oh, sa ato pa si Father Panya naghandom siyang ginikanan, si Kristo pod nagpahandom sa iyang mga tinun-an, ana ay vino. Ana ay vino. Roman Catholic ba kuno ang mga apostoles? Mao man pangutana ron. Oh, Roman Catholic. Roman Catholic sila kay ang kuan sawa pa ang bisan ang first 1,000 years, di ba? So ang mga apostoles na nga time apil na. Oh, si apil na. Kuan lang, Christianity is member of only one church. Nga gidumala sa Pope. No si Paritsik. Wa din ng mga na to first 1,000 years. So Roman jud sila tanan. Nasod sila sa Roman tanan. Roman Catholic tanan. Sa 1054 doon ay mga leader, mga patriarchs na himong Orthodox. Pero before ana, apil mga buhi sa apostoles. Katoliko. Usa lang. Oo, nya governed by the Pope. Roman dun sila. Bisag mayin ko nga Orthodox man lagi ni sila karon brad. Orthodox. Ang tungod sa doon na may nahikuan nga panahon sa 1054. Yeah. Panudlo gyud sa ubang mga pundok ya. Di mo kuno jud virgin si Mama Mary. Di na kuno to virgin. Ano nanudlo pamantang birhen pa. Naman na sa Isaiah 7:14 nga ang usa ka birhen manamkon og manganak. Ang usa ka birhen wa man maingon nga ang usa ka birhen nanamkon. Nya nanganak di na birhen. Di na birhen. So mabungkag ang maong
timaan. Ang iyahang marka nga mo mo tay timailhan sud nga ang birhen nanganam ko og nanganak. Nanganak ang birhen. So virgin gihapon siya sa iyang pagpanganak, virgin gihapon. Bilang sa birhen kayo man maingon nga og nanganak na di na birhen. Og nanganak nanamkon ang birhen og nanganak. Og di na siya birhen nanganak. Man. Usara man gyud. Ang birhen nanamkon og nanganak. Niya nga kaning sabot kaning kunong SDA mato dapat sa membro nga pinaltihan mo kuno og basig uban pong simbahan nga pinaltihan kuno di kasimba na ba na panudo simbahan nga og di kasimba pinaltihan kani good sila kay nahimo na ko ano man ni sila kanang wala man gud sila connection ni Kristo. Mo na nga kung maghimo sila balaod diretso dili na ipagi og council, inaipagi og mga kanang pareha sa ato ba nga sinay synod. Synod sa ila sunod. sunod dito. Paanay synod. Mura nga penalty dayon. Basta di ka kasimba, penalty. Ilan ang gi-implementar. Pero ang pangutana, asa man ang kita na? Awa man sila klaro nga mga structure. Luoy kayong member mabugatan sa way klaro nga pagtulunan. Marag injustice ba nga paagi? Ja ilalaman rong dagon anang malaki stress. Jis. Basahan pagit basahan. Basahon na yon nang makakuan sa ikapulo. Bugat ra na. Bugat magigtangtang bitaw na sa panahon sa Kristohanon. Tang kita karon dili na siya aplikado. Pero ang naagoy mga cheerful giver muhatag okay ra pero adto po sa tinuod nga simbahan. Ayaw po lang di tinuod. Okay mapaul man ang taanas Ginoo, ang Ginoo kay muhatag ra maguna sa grasya. Bisan pa og muhatag lang juga sa iyang tinuod nga simbahan. Sus ang panalangin sa Ginoo dubli-dubli. Grabe yun, kadubli. Kay nga naman tinuod man gud ang imong gialagaran. Tinuod ang imong gihatagan. Mga di nakakabantay nga ang blessing sa Ginoo dubli-dubli. Dubli-dubli kay wa man na to gamita ang iyang pulong sa pagpanapi kung dili aron tama ka tabang sa Ginoo sa pagtigom sa iyang katawhan diha sa usa lamang ka pundok. Kaning nagama mo kuno kag page ya kay para lang pagpandaot aron makakwarta ka. Uyon ba kana? Unsa man sila nga? Ako wa ko mag video ana nga para lang makakwarta o mangdaot. Wa jud ko tuyo pangdaot. Ang ako realidad ba nga kana bang mahibalo unta mo sa tinuod o unsa gyud tinuod. Unya sao man jud dito kalikayan nga daghan man jud mo tan-aw. Nya labi man namo mga suko mo nako. Pero maka-realize biya mo ana nga insakto ko ana nga akong gihimo. Nya labo sa tanan mingon mo nga makakwarta ko ug napoy kwarta mayo gud unta. Pero unsaon man nga ang hinungdan bayani kamo. Kamo ang Biblia hinimo sa Katoliko. Karon inyong gigamit aron pagsangyaw. Unya manguliktar ba mo dito na bitaw na ana magsangyaw ng sakyanan? Naay sigigwali ang gigamit sa Biblia, ang Biblia ang gigamit sa Katoliko kay Katoliko man yung naghimog Biblia. Sige mo gwali, nya na po'y sigig pangulik ta. Nakakwarta mo. Tungod sa Biblia nga gihimo sa Katoliko. Ang pangutana, namahin mo. Namahin day mo. Amo ang ng Biblia. Dapat gaginansya. Dapat sa inyong ginansya, mamahin ang tapon mo kay amo ang ng Biblia. Mamahin mo na, gama-gama na lang po kung ako
Mga hakog magupod mo. Nagakwarta unta mo diha sa Biblia sa Katoliko. Ningkita mo nakatukod mong simbahan. Gigamit ninyong Biblia nga gihaguan sa Katoliko. 40 ka tuig oy si San Jeronimo himo ana. Oh, sa wa di ta ni magbanha og mamahin pa mo di ba? Mamahin. Iyo na dalan do pare ito. Dre, nakakita man mi nakakwarta man mi sa kanang kuan Dre. Sa Biblia Dre. Oh, nya nakapalit pud mig sakyanan Dre tungod sa Biblia ninyong Katoliko Dre. Di ay di apoy multicab nakapalit ni Dre kanang kuan Dre kanang dako-dako mamikita gapon. Di ay para pang bisag pangapi na lang uta. Di ay para pang pandesal Dre. Di pangapi. Naunsa man pud mo nga nakakwarta pa mo sa kanang Biblia nga iyas Katoliko. Nakapan kami pa inyong daoton magpasalamat unta mo. Kining Biblia sa Katoliko. Salamat ta. Salamat unta. Salamat jud kayo sa Katoliko nga mao'y naghimo aning Biblia kay nakailami og kinsa si Hesus. Tungod sa Biblia sa Katoliko. Unya di mo muli diretso sa inyong simbahan, mohapit mo simbahan kay simbahan Katoliko ba mohapit mo kay utang kabubuton ba. Unya karon nakakwarta mo. Unya gibahinan ko ninyo wa man. Mana video-video na lang po ko. Video-video po ko kay. Hindi ko makakwarta ko ani. Suya ra mazulmo. May na lang. Pero di ko na may toyo na to. Ang ato jong toyo, masangyaw na to kay nagsangyaw gani mo nga pangwarta ng inyo. Gani ba muang nga di? Nagsangyaw gani mo nga nang huwam ra mo Biblia na mo. Kami kami tag iya. Magkakwarta gani sila nang huwam. Nakakwarta gani mo. Magsulti ba? Nakakwarta gani mo nga di na inyo. Ako pa yung dauton. Yeah. Unsa man ni katinuod ya nga ang mga Katoliko nagbaton man og larawan, maimpirno ko no? Okay. Kana pati kayo ng nindutang pangutana ha? Ani jud na to mahibawan og kinsay maimpirno. Kay ang Katoliko magbaton og larawan sumala sa balaod sa ato ang simbahan. Ang gidili na to larawan raman sa Dios. Pero ang larawan sa kanang mga santos wala gidili. Sa ato pa kitang Katoliko pwede ta nga mo kuan og larawan magbaton. So di ta maimperno. Ang maimperno kining mga dili Katoliko nga bawal nila ang larawan. Maimperno sila. Ang number 1 nila nga maka-imperno kay cellphone. Kay ang cellphone na ay larawan berting ninduta. Labi na bahalon imong cellphone. Isus, ug lain kang relihiyon kina impirnuhan jud kana. Kay bawal man larawan nya ang cellphone kay na may larawan labi na gupalit sila larawan kanang cellphone. Ang sumot nag-iPhone. Ang larawan magyo ilahang gi apas ana kinahanglan indot ang larawan unya dili luhag ang kamera, gwapo ang views. Unya kay bawal man na nila. Mauna nga muna gikadlukan ako. Nga maimpirno sila tanan basta sa cellphone, tungod sa cellphone. Basta di ka Katoliko unya na kay cellphone, huy impirno na kadaan. Lagi. Muna nga karon ayo na mo pag cellphone ha. Ihatag na. Ihatag na sa Katoliko. Kay wa man gibawal sa Katoliko. Mudawat ko kaya. Ihatag nimo, mudawat ka. Mabitaw wa jud ko mopalit og cellphone kay naghuwat ko og tinuod ba jud sila nga gidili ang ilang larawan. Kay kung gidili, di gyud na sila magbaton og cellphone. So andam na sila nga ang ilang mga mahalon nga cellphone ila na nang ihatag nato. Kagay lang mag-asa nila ipangbiling kay atong kwaon. Na lang Amo una aron di mo maimperno. Kay og gidadabog cellphone, sige mo nagbaton gyud mo larawan kay naa gyud larawan diha ni Jesus Christ gilansang sa cross. Na larawan diha ni Mama Mary. Na larawan diha sa tanang mga santos. Isa ka search ninyo sa inyong cellphone. Kanang mao mga larawan mo appear na sa inyong screen. Sa inyong screen sa inyong cellphone. Unya sige kag bitbit anang imong cellphone nga naa ra man diha sulod ang larawan namong Katoliko. Nya bawal man na ninyo, wa man nagiwawal namo. Unya, kung gusto ka nga magbaton yung kag larawan,
Apag Katoliko, aron di ka maimpirno. Pero magdadakag cellphone, unya di ka Katoliko, laptop, kamera, unsa diha nga, mo hinungdan ba sa maka-create og larawan dinhi sa yuta, babaw sa ilawom sa tubig, sa langit, o di man kuno ka magbato na sumala sa pagsabot sa ubang mga tinuuhan. Kay kitang Katoliko nakaila man ta. Leviticus 10:10, ilhan ninyo ang butang balaan o dili balaan. So kitang Katoliko nahibalota og asa ra itong pilion ana. Bisag na larawan diha sa demonyo, larawan sa Ginoo, kaila ta kinsang larawan atoa nga batunan. Si Kristo pod San Mateo 7:6, ayaw ninyo ihatag ang mga butang balaan ngadto sa mga iro. Muna mga kaigsuunan, naadyoy butang balaan. Kaalam ni Salomon 6:10, ampingin ninyo kining maong mga butang balaan. Kay karon kung kamo makamao sa pag-amping niini, ilhon kamo sa Dios. Nga balaan. Og makapanalipod kamo sa inyong kaugalingon sa katapusang hukom. Advice na ko ninyo mga di Katoliko nga kanang gibawalan og larawan, ayaw jud mo palit og cellphone ha. Pag telegrama lang mo balik. Katong bangkuan sa una katong mga blix o sa o kanang bang mga Irmel. Irmel di ay. Okay pa na po kay plano. Padala na yung suwat sa postal. Postal. Kanang sa ayaw sa mo bag cellphone kay murag wa pa nagitugod sa simbahan pag meeting sa mo ana. May impierno sa buwan ng cellphone ninyo. Kanang usa ba ta katuan niya nga matud pa nila dili kuno ta tinuod ang Katoliko kay dili mo kuno mabasa sa Biblia. Matud pa nila. Amili po sila Biblia nga dili mabasa. Pero naay mga version sa Biblia nga mabasa gyud. Napagani pananglit kini. Biblia man onya. Catholic edition. Na mabasa Katoliko. Na Katoliko. Mabasa. Ya, napagani pirma sa atuang asa kardinal mismo. Asa man ni si Most Reverend Monsignor Adelito E. Abilia, Archdiocesan man nay pare bagyo. Lini Katoliko. Katoliko na. Si Most Reverend Monsignor Pastor. Biblia na. Mayong balita Biblia. Nay Katoliko Biblia naghanoy tara. Most Reverend Monsignor Pastor S. Ibanez. Katoliko na Ricardo J. Cardinal Vidal. Aparting Katoliko hawa man siguro mabalhin ni Glenn Leon is Vidal. Ang bagong mayong balita. Biblia na. Klaro kayo. Kinabasahan gid Katoliko. Basa tara man. Mga seka agapan ng sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga tutukanan sa pamagitan ng referensya sa Biblia, mga kasaysayan upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Kami ang mga CFD sa tagbilaran, Catholic Faith Defenders, sundalo ng simbahan. Ikaw ay Katolik, dapat mong ipaglaban ang pananampalataya ng ating